Igsuon ayog bulag diha sa Ginoo. Igsuon daghan kayo ang mga tawo karon nga nibiya na sa pagpangalagad sa Ginoo. Mas gipili nila ang kahilayan kaysa Ginoo. Mas gipili nila ang ilang trabaho. Mas gipili nila ang ilang pag-eskwela kaysa pagsunod sa Ginoo. Mas pilion pa nila nga muundang sa ilang pagsimba kaysa muundang sa ilang bisyo. But igsuon, sultihan ti ka nga ayaw gyud biya diha sa atong buhi nga Dios. Kung dili ka gusto nga isipon sa Dios nga kaaway, I encourage you nga dili gyud ta mo bulag diha sa atong buhi nga Dios. Kay nasayod ta igsuon nga ania nakita sa katapusan nga mga adlaw. Kay matud pa gani sa iyang pulong sa unang Juan 2:18 hangtod sa 19 nga nagaingon, mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Nakadungog kamo nga muani ang kaaway ni Kristo ug karon ani ana ang daghang kaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga duol na gayud ang katapusan. Mibulag ka nato kini mga tawhana tungod kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kung tinuod pa nga sila atong mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya gihapon sila aron mailhan gayod nga dili gud sila kauban nato. Busa igsuon, ayaw gyud bulag, ayaw gyud biya diya sa atong buhi nga Dios. Kung dili ka nga isipon nga kaaway sa atong buhi nga Dios. Daghan mga problema padayon lang, ayaw padala igsuon. Kay nasayod ta nga ang problema adunay kasulbaran kung ang Ginoo ang atong duulan ug tugyanan sa tanan. Diha lang kutob ang pulong sa Ginoo. God bless.